Nindot kaayo ang atong binyo na ata karon sa City Hall Bugo. Kay mag-jogging ta kauban akong vlogger nga amigo. Yo, what's up mga kalimaronong? For today's video, mag-jogging ta kauban akong amigo. Unya, ang atong destinasyon adto ta sa City Hall Bugo. Aw syempre, before ta mo dagan, mag-stretching sa tadaan para ikaugma dili ta pa maulan ato ning push-upan para kondisyon ta mo dagan. Syempre, di marunong jud ta ana man na ug karon naa na tas atong destinasyon. Sakto jud lang giingon nga kung ari ka mag-jogging, di jud ka laayon. Basta nindot ang panahon. Unya, nindot pod ang palibot tungod sa ilang mga tanom ug green nga sagbot. Dili na lang kahit na magdugay ug ato na ning sugdan kay lami na makaidagan-dagan ug mao din akong kauban nga si Carljan. Kondisyon kay mudagan kay syempre magpagamay kuno siya sa iyang tiyan. Ato sa nang suluhan kay si Carljan ipahuway pa man. Kay ni tan-aw di ag sini kay ang TV sa gawas gi-display. Mo ni siya gingon nga libre. Syempre, di marunong jud ta. Ana man na tan-awan niya akong amigo. Kondisyon na kaayo kay nakapahuway og pipila ka minuto. Tan-awa, perting kondisyon na. Murag nakainom og kubra nga duha ka dosina. Nga bitaw karon kay pahuway sa ekonomi kay murag kapoy naman idagan-dagan. After mga pila ka minuto, ni dagan na pud ta diha. Anago, kaya pa? Dili na. Tara. Unya karon kay naabot naman tas abangan nya nakaagi man tag bakery ni hapit na lang po tagpan kay mauna ron atong banatan. Di pwede magpalupig si Carljan bisad gabiing dako iyang gikapihan. Unya kay di marunong man ta. Aw syempre pan lang isa atong banatan. Diri lang tataman ha.